Gikalipay sa mga opisyalis sa Mandaue ang pagmino sa gidaganon sa mga kaso sa COVID-19. Subay sab sa pagdaghan sa natala mga recoveries. Nanghinaot silang magpadayon na kini nga trend. Ang report ni Nico Serino. Sa datos gikan sa Mandaue City kaghapon, 7 ka mga kaso ang napuno sa syudad. Musumada na tanan sa 1,922 ang kumpirmado nga kaso. Ang mga aktibo nga kaso mukabat sa 719 samtang 1,121 ang recovered cases. 82 hinuon ang natala nga namatay. Ang nagkaarang nga trend sa ilang datos gikalipay sa mga opisyales sa dakbayan. Kinisab ang gi-highlight ni Mayor Jonas Cortez sa interview kaganiha sa Presidential Communications Operations Office. We need to ramp up testing to save lives. And if we don't test, ano ang mangyari? We're fighting blindly. Gihingusgan karon sa syudad ang mga estratehiya kontra COVID-19. Naglangkob kini sa contact tracing, patient care, logistics and supplies, data management ug uban pa. Sa pagkakaroon nga nius-us ang kaso, we cannot afford to be complacent, no? And ingon si Mayor nga sa pagkakaroon nga GCQ ang tulo ka dakbayan sa Mandaue, Lapu-Lapu ug sa Cebu City, ma-implement na ang mga lakang nga hiniusan. Panghinaot sa mga opisyales, magpadayon ang maong kalambuan sa gubat batok COVID-19. Ilang gipanawagan ang kooperasyon sa katawhan sa pagtuman sa tanang health protocols. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.